sa akong baba. Hablihan ko ang akong baba diha sa sambingay. Ibungat ko ang mga misteryo sa karaan. Ayaw ikalimti ang mga buhat sa Ginoo. Bisan gipatay niya sila, nangita sila kaniya, ug nangutana pag-usab bahin sa Dios. Nahindumdum sila nga ang Dios mao ang ilang bato, ug ang labing halandong Dios mao ang ilang manunubos. Ayaw ikalimti ang mga buhat sa Ginoo. Apan ila siyang giulog-ulogan sa ilang mga baba, ug gibakakan sa ilang mga dila. Bisan kun ang ilang mga kasing-kasing nagbudhi kaniya, ni nagtuman sila sa iyang kasabutan. Ayaw ikalimti ang mga buhat sa Ginoo. Apan bisan pa ni Ana sa iyang pagkamaluluyon, iyang gipasaylo ang ilang sala, ug wala sila naglagan. Sa makadaghan iyang gipakwi ang iyang kasuko, ug wala niya haninga ang iyang kapung